Usa ka exhibit ang gipahigayon sa usa ka mall sa Davao City kun asa ang mga baligyang produkto sa mga gagmay negosyante inimo sa mga local farmers sa Mindanao. Atong Siron sa report ni Chin Sabute. Gipasigarbo ni Mirna Marcelo, usa ka dreamweaver sa tribong Tibuligi kan South Cotabato. Ang tradisyonal nga pamaagi sa paghabi og tinala sa usa ka cultural exhibit sulod sa usa ka dakong mall sa Davao City. Nahatagan og higayon nga ma-showcase ang mga lokal nga produkto sama sa tinala cloth sa tribong Tiboli. Dapat mga bata i-transfer sa ila kung paano kung ano yung talent na gikan sa amo ni Nuno. Lakip sab sa nisalmot sa exhibit ang negosyanteng si Christine Fontecha kansa mga produkto sama sa abaka baskets, bags, organizers ug uban pa hinimo sa mga mag-uuma sa Mindanao. Thankful kaayo mi sa opportunity na gihatag sa amoa para ma-showcase ang products all over the Philippines, especially ang kanataga Mindanao, no? Tumong sa maong exhibit nga mahatagan og importansya ang mga lokal nga produkto nga hinimo sa mga Mindanaoan farmer ug makakuha og investors aron mapadayon ang ilang panginabuhian luyo sa pandemya. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Chin Sabute para sa One Mindanao.